Mateo Kapitulo 25. Unya angging harian sa langit, mahasama sa napulo ka mga ulay nga na nagdala sa ilang mga lamparahan, og nanggula sa pagsugat sa pamanhunon, og ang 5 kanila mga buang-buang, og ang 5 mga maalam, kay ang mga buang-buang sa nagdala sa ilang mga lamparahan, wala sila managdala sa lana uban kanila. Apan ang mga maalam na nagdala sa lana sa ilang mga tibod, oban ang ilang mga lamparahan. Karon sa nadugay ang pamanhonon, na nagduka silang tanan, og nangatulog. Apan sa tungang gabii, may usa ka singgit. Ania karon, ang pamanhonon nagaanhi. Sugata ninyo siya. Unya kadtong tanang mga ulay na nagpamangon, og gihikay nila ang ilang mga lamparahan, og ang mga buang-buang na nag-ingon sa mga maalam, hatagi kami ninyo sa inyong lana, kay nagakapalong ang among mga suga. Apan ang mga maalam na nagpanubag nga nagaingon, tingali kulangon kami, pangadto hinuon kamo sa mga nagabaligya, og pamalit kamo alang kaninyo, og samtang miadto sila sa pagpalit, miabot ang pamanhonon, og sila nga mga andam mingsulod uban kaniya sa kasal, og gisirhan ang pultahan. Unya nangabot usab ang ubang mga ulay nga nagaingon, Ginoo, Ginoo, ablihi kami. Apan siya mitubag og nag-ingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, wala ako makaila kaninyo. Busa man nagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalue ang adlaw, bisan ang takna nga moanhi ang anak sa tawo. Kay sama sa usa ka tawo nga moadto sa laing yuta, ginatawag niya ang iyang kaugalingong mga ulipon, og gitugyan kanila ang iyang bahande. Og ang usa, gihatagan niya 5 katalanton, ang usa 2, og ang usa lamang. Sa tagsa-tagsa ingon sa iyang katakos, og unya miadto siya sa laing yuta. Gilayon ang nakadawat sa 5 katalanton, milakaw og gipatigayon niya, og nakakapin og laing 5 katalanton. Sa ingon usab nga pagkaagi, ang nakadawat sa 2, nakakapin usab og 2. Apan ang nakadawat sa usa lamang, milakaw, og sa nagkalot sa yuta, gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Sa tapos ang usa ka hataas nga panahon, miabot ang agalon ni adtong mga ulipon, og siya nakighusay kanila. Og sa miduol ang nakadawat sa 5 katalanton, og nagdala sa lain nga 5 katalanton, nagaingon, Ginoo, 5 katalanton ang gitugyan mo kanako, tan-awa, ako nakakapin og 5 pa kalaing mga talanton. Ang iyang agalon miingon kaniya, maayong pagkabuhat, ulipon nga maayo, og matinumanon. Sa jutay matinumanon ikaw, sa daghan nga butang, ikaw pagapiyalan ko. Sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon, og sa miduol usab ang nakadawat og 2 katalanton, nag-ingon, Ginoo, 2 katalanton ang gitugyan mo kanako, tan-awa, ako nakakapin og laing 2 katalanton. Ang iyang agalon nag-ingon kaniya, maayong pagkabuhat ulipon nga maayo, og matinumanon. Sa jutay matinumanon ikaw, sa daghan ikaw pagapiyalan ko. Sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon, og sa miduol usab ang nakadawat sa 1 katalanton, nag-ingon, Ginoo, nanghibalo ako nga ikaw tawo nga matig-a, nga nagaani ikaw sa wala mo hipugsi, og nagatigom ikaw sa wala mo masabulake. Og sa nahadlok ako, milakaw ako, og gitaguan ko ang imong talanton sa yuta. Tan-awa, ania ang imo, sa mitubag ang iyang agalon, miingon kaniya, dautan og tapulan nga ulipon. Hingbaluan mo nga ako nagaani sa wala ko hipugasi, og nagatigom ako sa wala ko hisabulaki. Busa, kinahanglan mo unta itugyan ang akong salapi
sa mga tinugyanan sa bangko, og ako sa akong pag-abot mudawat sa ako nga may tubo. Busa, kuhaan ninyo ang talanton kaniya, og ihatag sa adunay napulo ka talanton, kay ang tanan kadtong adunay iya paghahatagan, og magabaton siya sa kadagaya. Apan ang walay iya, bisan pa ang iya pagakuhaon kaniya. Og ang ulipon nga walay pulos, isalibay ninyo siya sa kangitngitan sa gawas. Didto mauo niya ang paghilak og ang pagkagot sa mga ngipon. Apan kung moanhi ang anak sa tawo sa iyang himaya, og ang tanang mga manulunda uban kaniya, unya magalingkod siya sa lingkuranan nga harianon sa iyang himaya, og pagatigumon sa atubangan niya ang tanang mga nasod, og iyang pagabulag-bulagon sila, ingon sa magbalantay sa kahayupan, nga nagabulag sa mga karnero, og sa mga kanding. Og igabutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, og ang mga kanding sa wala. Unya ang hari, magaingon sa mga nahatuo kaniya, umari kamo mga binulahan sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian, nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kay ako gigutom, o gipakaon ako ninyo, giuhaw ako, o gipainom ako ninyo, nagdumuluong ako, o gidawat ako ninyo, hubo ako, og inyo akong gipabistihan, masakiton ako, og giduaw ako ninyo, nabilanggo ako, og mianhi kamo kanako. Unya ang mga matarong magatubag sa pag-ingon, Ginoo, anos a ikaw namo hikit nga gigutom, o gipakaon kanamo, kun giuhaw, o gipainom kanamo, og anos a ikaw namo hikit nga dumuloong, o gidawat kanamo, kun hubo, o gipabistihan kanamo, og anos a ikaw namo hikit nga masakiton, kun sa bilangguan, og miadto kami kanimo, og ang hari magatubag, og magaingon kanila. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini, sa usa ni ining akong mga igsuon, nga mga labing gagmay, kanako gibuhat ninyo. Unya magaingon usab sa mga nahawala, pahalayo kamo kanako mga daotan, ngadto sa kalayo nga walay katapusan, nga ginatagana alang sa yawa og sa mga manulunda niya. Kay gigutom ako, og wala ninyo ako pakana, giuhaw ako, og wala ninyo ako paimna, nagdumuluong ako, og wala ninyo ako pagdawata, hubo ako, og wala ninyo ako pabistihi, masakiton ako, og sa bilangguan, og wala kamo managduaw kanako. Unya magatubag usab sila sa pag-ingon, Ginoo, anos a ikaw namo hikit nga gigutom, kun giuhaw, kun dumuloong, kun hubo, kun masakiton, kun sa bilangguan, og wala kami mag-alagad kanimo. Unya siya magatubag kanila sa pag-ingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga sa pagkaagi nga wala ninyo pagbuhata, sa usa ni ining mga labing gagmay, wala usab ninyo pagbuhata kanako, og kini sila mangadto sa silot nga walay katapusan. Apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan.